Mga elevated outpost gipang muntar sa Bulacau ug Tabunok sa Dakbayan sa Talisay aron daling makita ang mga malapason. Ang report ni Femery Dumabo. Unang gipatindog sa Talisay City Police kining duha ka elevated outpost. Dinhi magpwesto ang duha ka mga pulis tanod og sakop sa City Toda. Pagpangandam nila kini sa pagpadeklarar sa Barangay Tabunok nga discipline zone. Giaprobahan na sa Talisay City Council sa unang pagbasa ang maong tinguha. It will give the police a bird's eye view of the situation. No? Makita niya taas ang iyaang pananaw. So bisag layo-layo gamay, makita sa police if there is something irregular that needs police response. Ang ato pong mga kaubanan nga nasa field, medyo confident na kaysad sila tungod kay nakasiguro man sila nga naa ang ato ang kapulisan nga naa kanunay mag-support nila during sa ilang operasyon. Samtang nagkadiyang kalihukan usab ang gihimo sa kapulisan nga gidetail diha sa Tangki Police Precinct aron pagpakiglambigit sa mga mulupyo sama sa paghatag og kinilong bugas sa mga kabus ug pagtabang sa clean up drive. We believe that we have significantly reduced illegal drug trade and use in Tangke. We want to sustain the momentum by implementing a two-way approach, not only aggressive police operations which remains there, ang ato is we want to couple it with our police-community relations. Gani sa pipila ka mga anti-drug operation, wa pay nasikop nga gikan sa Barangay Tangke. Gabi duha ka mga gilang high-value individual ang nasikop sa kapulisan sa Barangay Bulacau ug Kandulawan. Nakuha gikan sa mga dinakpa ng kapin sa usa ka 200,000 ka pesos nga balor sa ginadili nga drugas. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.